ka-elite sa tanan mga igsoon sa tibuok kalibutan. So karon padayon, in fact, latest mga igala doon na Pilipina nga nakalas dito sa Israel kay alang-alang balos pong Iran, no? Palupad man sana sila dito mga missiles. Although uban ma-intercept or mapakgang matagbo dito sa kawanangan, unya ining ulan ana may man na siya og ingon rag munggos nang mangtupa nga mga debris or mga tipak anang mga bomba nga as kang mga dagkoa. Kung maigo ta na mga igala bisag yung ragkumo. Utaw gud na. Nya galimang ka puto na galupad. Tagbuon pug putaw banggaan dito mubuto. Ini kasal sa gana asa man punta tong mga debris, mga tipaka. No? Kung di man tingali minig tupa nga muulbo, maigo kas tipaka, muras gyap mong resulta ha. Ingon ana na mga igsoon. Unya ang Iran mao may control ana ang gitawag nila Strait of Hormuz. Kanang usa diya ka hagipot nga agianag barko, murara po nagtanyon Strait. Ana buhagi na mga barko nga nagkarga og mga gasolina gikan sa tunga-tungang silangan. Gisirad-an mga igala. O gipanglantawan sa mga gaobserba nga og magdugay pa ang gubat, posibleng nga adunay krisis sa gasolina ang tibuok kalibutan. Kapayan sa Amerika dagkanang reserba. Umbang mga nasod dunay na daghang gitawag nilang mga oil reserves. Kita mga igala sa underdeveloped nga mga nasod, doon na baka tay gitawag na ito fuel or oil reserve. In kaso mag-abot ang krisis, doon na ba tayo kasupply gasolina sa mga gasoline stations niya dire? Mayroon mga mga sakyanan, mudagan rag tubig itubil. Muna ang auban gaampo, ilabi na nato ng mga gagmayng nasod. Nagampo nga dili magdugay ng ilang gubat diyas tunga-tungang silangan. No? Kanarabang uban po, kulbaan po tang mag-analyze. Kaya mingon sila nga, og muapil ang China, og muapil ang Russia, ginoon ang Russia mga igala, wapamangay sila maguman sa Ukraine, gamay rin ng Ukraine. Mag-apil-apil siya. Kini China, mga kulba. Kaya masugot sa dili, superpower na. No? Doon nagyapon na sila yung technology. Naabot ganit ng ilahang balon dito sa Amerika, nag-spy. Dumdum mo itong balita nga doon ay mga air balloons nga naabot dito sa Amerika. Nanguha itong mga informasyon dito. Ang ato diri sa Pilipinas, ug unsay ato rong gikabisiyan, busy bataog pangandam para nga ma-repatriate natong atong mga OFWs dito sa mga nasod sa tunga-tungang silangan. Daghan ra gyud ang mga igsoon tuwa dito sa Dubai, Qatar, sa kininiong Lebanon, diya sa may Israel. In fact, namatya nag-Pilipina, caregiver. Oo, daghan mga diyan dapita sa Israel, unsa pa mga lugar diya sa Saudi Arabia. Doon na ba'y plano? No? Kaya dili man na pwede nga minuta nga ang atong lokal nga ang atong kagamanan sa Pilipinas padayon kini karon nagmonitor sa kahimtang dito sa tunga-tungang silangan. Doon na ba'y contingency just in case og mo grabe. Doon na ba tayo mga standby diyan mga abyon galing kay airspace nila dito sirado man. Doon na ba dito ay mga paagi asa muagi ang mga Pilipino in kaso? Doon na nabay git-charter ng madagkong bus. Standby diya sa itong mga Philippine embassy sa mga nasod nga itong giskutas unahan. Yung ana. Kaya og magdugay pa ning gubata dito mga igala, ang ilang ihatrong gigamit ga ulan og missile, mentag magtalisik, ulan man yun.
Kaya di mo ma-discount ng Iran. Kaya ka nagkana ng bomba. Nya mo tabang patong ilahang mga terrorist group, mo tabang patong kan ka supporter man ng Iran sa Hamas, sa Houthi, sa patong ubang mga terrorist group diya sa tunga-tungang silangan. Suportado na sila pero doon po na kaugalingon pong ikasukol ug magkinaon sa dili ni madali. Tulog para guys, Ma'am Jago. Kung maron dito. Masarong orsa diri alas City, atras kag 5 hours. Alauna pa ron dito. Ada sila matulog. Adjust doon, dura man tayo mga taga-tanay nga naay mga kadugo dito sa gawas. Doon na ba sila yung mga contacts, no? Kay dito sa Iran, mga igala, ari sa ubang mga naso dito, ang ilang airspace, sirado, no? Meaning to say, wala yung mga aeroplano nga makatugpa, wala sa aeroplano nga gitawag o makalupad. Kay gitakupan ng ilang kawanangan, kay piligro man mga igala, simbako og maigo ang missile maalaan ba, muditik ko niya sa ground ay aeroplano mong galupad nya kanang missile wala man ay tawo, di man na mo challenge dito kung kang aeroplano ka, civilian ka or military, di man na mangutana mo igo man na. Nangitabo man na dito sa dintong lugar atong Malaysian Airlines nga naalaan. Di hagsa 300 ka buok matay. Okay, alas 7:31 na sa kabuntahan. Ano na kapre? Minaw na ko ni. Misal man mo ka ato sa dawaton na report. Misal ning kuan nga ulan. Abda nga, ulan gusto mangitim mo na langan pulgo. Kami na ko nga ako ang ipaminaw nga. Gusto pagdili na ano. Larga ko kay napay report. Ang dawaton ng report. Doon ay update. Ragbas, padayon kining pagsugpo sa illegal nga droga sa Dakbayas, Dumaguete, diin sub-sub ni dinakupay dito. Atong gutlo ng report, ikan sa tuang Kauban Police Report, ikan sa tuang State Patroller numero 18, Kailakhay. Kaya may kudan? Ka! Usa ka bypass operation ang gipahigayon alas 6:55 sa gabi ini adto Pebrero 26 dito sa Purok Size Barangay Batingal, Dakbayan sa Dumaguete. Ang mga operasyon gipangunahan sa Drug Enforcement Unit sa Dumaguete City Police Station. Nasikop ang usa ka 28 anyos nga babae nga nailhan sa alias nga Maymay, residente sa maong barangay. Na-recover gikan kaniya ang usa ka elongated heat seal transparent plastic sachet nga adunay sulod nga gidudahang shabu nga mao gibaligya sa usa ka police buzzer buyer. Ug usa ka 500 peso bill nga gigamit isip by bust money. Ang nakumpiskang illegal nga droga nga 0.17 gramos ug magibanabarang standard drug price nga 1,156 pesos. Gidaradayon ang suspect sa Dumaguete City Police Station alang sa hustong pagproseso sa papeles samtang giandam na ang kasong paglampas sa Akta Republikano 2165 o mas naila nga Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ug mao kadtong nakalap nato nga balita sa Dakbayan sa Dumaguete, kini nga balita hatod kanato sa D3 Bio Herbal Capsule, the antiviral and antibacterial specialist. Maayong pagpaminausab ni former Tanhay City Councilor Tikboy Salma ni Ma'am Lucy Mamlotlot, kay Shadow Officer John Ray, ni former Tanhay City Vice Mayor Dong Neil Salma, sa Rodas Beauty Spa owned and managed by Ma'am Roda Silva nga nimutang sa Pansil Ubugon, Tanhay City, ni Ma'am Adelphe Pacnio Liljan sa Barangay Tugas o ni Ma'am Jenny Bukiran sa Barangay San Isidro, Tanhay City.
ug ni Ma'am Paila Villaflores kanhi konsehala sa Barangay 5 Tanay City. Alang sa programang Balitang Trotoro sa DYST 103.9 FM 1 Heart Radio, kini sa Asti Patroller, ang numero 18 ka El Akhay, maayong buntag kanatong tanan. Ala 7:94 na, nasalamat kay Lakay sa imuhang report. Ang maong report ang hatod usab kini sa Dragon Fruit Herbal Capsule o ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Extract na usab ang Alkasi nga mapalit sa butika ug farmasya sa inyong lugar. May buntag di ay ni Miss Catherine Villaflores o sa mga Angels sa St. Teresa Pharmacy. Diya sa may Bindoy, Manhoyod, Tanay Branch, o Tubtubon Branch, o Dumaguete Branch. Utang ninyo diya sa Ma'am, Angels diya, labi na listanhay ni Mama Janet Miraflor. Utang ninyo na, Badabs. Apa ba may gitawag na itong Hard Max Extreme? Balirong painit ron siya, baling tugnawas Dumaguete. Ulan dito kaganihang alas 5, di ni human pog mga alas 6 kapin. Nagingon nga expect much rain, climate change. Wala mangguni. Mayong butag dahil ni Kagawad Makoy Aguilar diya sa may barangay Tugas, Kagawad Ana Digol, Aminaw may dresser, o ni Kagawad Bakod, Kadito Bakod diya sa may Tugas, may butag nyo rin ha. Basta naman ito ang mga public official diya, kapiesta man rin yung bulanan rin. Kapitan pista dia San Jose og diri pod sa Kapitan Maigi Meneses. San Jose. Dukan sila. Okay, March, basta March. March sa San Jose. Man dito pod sa lungsod sa San Jose, basta San Jose. Pizza ki wanila ki tawagan. Hindi ka sa nagpizza. Para ba ning Mayo? Oh, Dagkang pista pod aris Polo, aris Palanas, aris San Isidro. San Isidro man no. Oo. Pista sa patron. Mayo 3 ko man dia aris sa Palanas kining ang patron dia kuan. Nalimot ko. Sa Palanas kasi itong taga Palanas na nalimot ko sa patron din na Mayo man 3 dia. Bila San Isidro. Siguro dia. Labrador. Naras akong una-una. Pero wala kayong dom. Pero wala kay numdum. May butag ni Kagawad Lorenzo Asibron Jr. May butag ni mo datay. May butag nung Roy og Byron Lee. Good morning ni mo dia. Naka-watch live sa ato ang Facebook. Dada sa new sa itong yung Jumidis. Karon mo na Sa inform. new t-shirt. Pamo ko sa speakers? Ha? Pamo ko sa speakers na. Basta Rodrigo Duterte ka kita kanin. Nagkamantay ka? Wala pa tayo apre. Nagkamantay ko. Tuyo yun. Pero ato na may pulaan eh. Wala ito. Nasubos siya. Ha? Nasubos. Oo. Wow, ni atong gan. Kini ilahang sa PRRD ni former Rodrigo Roa Duterte. Nakuan lang among kuan inspired mo kaning among color pula o blue na sa among logo. Sunod ani, di mo kata nga basig mo yellow na mo ipakuan. Gusto di ay Mayo 3 Santa Cruz Holy Cross. Holy Cross. Santa Cruz. Okay. Mayo 3 na sa Palanas. Kay Santa Cruz man di Holy Cross. Sa pikas wala pa siya mare fans club, siya wala siya mare. Pinsan? Sa Pindes. Wala na siya. Wala siya. Naman to mga fans club na masig active rin ang GCB. Kita dili. Nakita niya unsay pikas good. Pang ba pikas partido. Busy Radios o GT. Maong dili kayo magapaminaw. Pero wala dyan sa captain, dyan sa uniform. Yun, dyan. Walang sot, dyan sa minute. Nandun pang ipap,
parehara na ang morning parehas pisa 19 San Jose. Ipat Og tugas. Stalker girls man siya. Dayan si Ma'am Juna Barrera Kafigador naka-watch live may buntag diya dai Juna. Oni CCTV Marites. CCTV girl. CCTV dia. Oh, ipat CCTV na dia. Membro nas Marites Etiring. Mga founder dia. Ano wala man yung dada lagi nila. Ay wa pa man makita dia sa. Wala pa man. Pa-premium taon-taon na. Nana po ni pa premium pre. Na ate pa. Ay dato pa-premium si Jumi datong bigat si Jumari. Jumari tong bigat do na siya pa-premium nga ihurot to. O balik ni white fit ha. Ihurot to siya hatag ro dili. Kasura. Duha. Duha day ka mo daw kunog 50 load. All network. Daw na muyag si Ipak. Yan siya. Buyag. Buyag. No, biya kon bisag asa ka ipak ani pagamay-gamay ni siya pero tanan aning kuan ni, tanan sekreto nimo imuhang focus kumingking bulig agit ad. Bang Ipak buyag. Mis ipak gamay ni pero baka puling. Pan jadi apa ni siya kugyan ba dali yung kang magkapangalayon. Munang di palangga siya taga tugas. Mo man sugoon ni dito. Okay, Ay service kana tindahan niya ha. Wa may baliban niya. Service tindahan niya ha. Ay balibaran ni si Ipak. Ato sa sentro dia sa tugas. Kun nga dai pak kining ipaliw ko anig dila didto. Wala mo gawas man jud ka moagto maju kag Tianggi. Yapit man ko ari City Hall. Nana si Pak way blima. Pretty. Di ka maglakor mo siya. Saya maglakaw. Kay usay kay pili-pili siya pili kapon. Yun ako siya saya. Asa ka nang? Napili ko siya yapong lantaon to mga driver nga dili bawog ilok. Okay. So na nga akong bitaw ta dito. Na-adyo guys, sura kay kani Marites store lagi. Lo kadto sa pinikaba kadto. Nyo ako kitas number pod. Nakasakay ko ana, bawag ilok driver. O ba? Apil na sa ato ang kuan bitaw kaning mag-drive ka, magmaniyo ka kaning gitawag na to public conveyance. Kinahanglang hinlo jud ka, no? Hygiene juga. Kanang doon na kay gitawag na to proper hygiene. Kaya ko siya ngay. Di man nato malikayan nga ato mga pako manimaw ilabi na panington na ta. At least doon na kay roll on. Oo. Doon na kay roll on. So man gaga-fluctuate ning kuryente. Ay betul ni kuat kali ni siga. Siga pre anak bukan para lek kusub de goyan buan. Tahu sa pre can change Fluctuate. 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 Karang atong aircon ni 16 sa dito. Kay tungod ni kusog to. Ipitik man. Gani. Akuan pagkuan to pre pag change. Mrs. Rana ta, unsa may message ta? So, Good morning ni Dialectic. Good morning ma. Kumusta naman kabay? Lorenzo Asibron Jr. Minus 10. Pagkuhan magod pag sini. Pag ambak. Pre. Nakuan suga. Fluctuate ba ka ng kamana? Mana mo fluctuation. Ya, daw pa na diri. Kana mo rin. Migani. Wala tayo bukan sa voltmeter kana. Kasama wala ya. Naman kan kayo. Kapag man ba sa utang ko ba? Transformer. Kang kuan ba kang proyek tao dia nga pilay bilang ka voltahe. Pilay voltahe dia taas. Balik ang dapat ito. Kaya saya wala ana wala. Nahinom lagi ang kuan pre. Loh, Ba nang puno ko. Poko pinapay. maka dapat magug appliances may galak ni. Hinom pre. Maka dapat appliances ni kuan kuryente kung susiyo ni ang mga gamit diri. Hinom man ang aircon. Pa. Aw. Kalit magod og kuan ning kurente ba kini bang uno say makuha niya tong appliances mo kalit og ambak-ambak ning voltahe.
along siga. Usasad na, no? Pero normal kay NGCP nga po, branaw, tibo. 12 hours. Nala diri transformer mahigala pero di man ta magsalaga na kanang steady gyud ang kuan ba ang voltahe kay kani mga gamit diri so diri sa among announcers booth na ay mga equipment papalit sa taas. May man ni siya og ginatos libo-libo. Libo-libo maning mga klasiya gamit, audio processor, mixer, mga computer, aircon, paparito sa taas. Ya puro na gagamit og kuryente. Mo lagi og magambak-ambak gikan sa 220 mo kalitra og 180 mo balik og 220. Diya na maguba ng imong gamit. Salamat ulit ni Ma'am Ruda Silva ato ang Ruda Studios pa mo sponsor sa ito ang talon sa ato ang Ubia Online gani nakadaog sa SG Rami si Baylos Bulpa ani sa 100 load ato mga shares sa Facebook doon na po tayo pakulo ani no labi na ni Judilyn Isigera Baldado o ni Rogie Binondo ka David o Daniel Valencia Andangan Flora May Silva 5 nakadaog niya sila og 100 Gcash load itong anniversary. Ngayon si Jolme nakadaog og 300 Gcash winner. O si Joy Torres 200 Gcash. Yung words. Nagpart na. Yan ang mga na dire kinsa ining una memo og first strike. Atong Sabado ang US kuan maguto synchronize magutudongan to no Israel o Amerika nga atake kay weeks before sige na tong kabalita nga ang mga aircraft carrier sa Amerika di ana diri sa duol sa amo sa duol sa Israel amo sa das Mediterranean ania kuan ani mo ni gitawag nila og kining tactical movement sa Amerika mga bulan na ni kapin no bulan na ni kapin nga gipano while ongoing ang ilahang gitawag og baylay og panguna-una sa Iran o kininiong Amerika kabahin lagi ni ining dili pag maintain og nuclear no dili pag maintain og nuclear unya ang mga barko nga igugubat di ana diri sa Arabian Sea nakaposisyon na diri ang usa samtang ang usa di diri sa Mediterranean ang usang carrier sa Amerika particularmente duol gyud sa kining Cyprus naa diri dapita duol sa Israel kay kining Israel gaatubang man ni sa Mediterranean Sea silingan man ni sa Lebanon, Egypt ug Jordan. Unya ang usang barko sa aircraft carrier di adiri sa Arabian Sea duol sa may Oman, no, sa Gulf of Oman, sa mga United Arab Emirates. So naa diya mga igala kininiong ilang posisyon niya ang Israel di apo diri spikas pila ning distansya ni layo may paingon diri sa Iran maagi pag ukang Iraq maagi pag Syria maagi pag Jordan pero abot mga igala kay doon naman na sila gitawag natong kanang tangkir nga galupad aeroplano nga dako mga igala doon ay refueling dito sa kawanangan kanang ilang mga fighter jets ug mahutlag gasolina tubil na dito sa ilang dako kay nga aeroplano nga nagkarga og gasolina no doon na sila ingon ana dito napakatas Pilipinas ana no ay nalag pangandoy roy paglisoy ka rin kay ang atong mahimo og magubat ko si anay ra gyud ta Dili Pilipinas, lubak og tabi, lubak og barite sa kita kawon. Unang kato bitong bigkatalan na bitaw na matig-away kita sa China. Muna masige ko ingon diri nga dinala man gutog matig diplomasya tong gamiton, no?
Diplomasya dilita ng paugat kay magdungag panghi ng mga insig, mga lumos sa kay Wala kadalan. na. Ang tanawan ni rong gubat nila dito. No? Walay ground forces. Walay but pasabot kay no boots on the ground. Pag-ingon gani nga no boots on the ground, meaning to say why sundalo nga naa siyo tagakan do gatag face to face musilanay wala. Iheg pa kuan pasyaday. Walay Amerikano dito nga gamarsa dito kay mamusil og Iranian. Naghapa-hapa pre. Wala, apa-apa. Walay mga NPA dito mo sa tago-tago. Oh, walay gawa pa dito ni pusil bang bang bang. Wala. Sa yan pre. Mga- Fireworks. Mga misail lang ila dito. Ang pangutan na pila na kalibo ka misail na lupa. Sa Pilipinas pila kabog nato dagay diri. No, wa man ingon matigubat. No, pare bitaw ng Japan. Kanang Japan mga igalas ilang batakang balahod. Gi-renounce gyud ang war. Sama diri sa Pilipinas. Pero doon natin katungod pagdipinsa. Oh. O mengon ang China nga ato paluparan ko ng Pilipinas bigos ka poko daro na sila mupulpul. Sama na ito pagdipinsa, patangpo na ito nagwakwak. No? Patangpo na ito dito kikik sa taas. Yun nag-strike ang Israel o ang Amerika. Kini human nga nagmagahay gyud ang Iran sa pag gitawag nato dismantle sa ilahang pagpaktoriya og mga gamit para pang nuclear. Unya sige ni silang gatsan og Death of America, Death of America. So ang katarungan ni Donald Trump sa iyahang Operation Epic Fury ba to? So eliminate the threats. No, magtangon ang panghulga. Unya sa Israel, doon na sa ito ilang gitawag ng klase ng operation, ilang na kumemorya. So, mao na hinungdan karon. Unya ang pangutana na layo ra mang hinuon sa Pilipinas, unsa epekto? No? Dili lang kay Pilipinas, tibok kalibutan miganot lagi pre kung gitong ditri. Dito guys, kasi nga lagi kung ano ni. Iganot magod mo ang kuan dire. Wala kayo tingog. Iyop ko na pre. Di start balik. Iyop ba? Force kuan, force stop. Why you daot na criticize all media? Wala pre, daot na pre. Full stop in the story. Next question. Wala pre. Ibalik unog 18 pre. Patas igunog jutay. Ay patas patas pambabaan na. Ini ko na. Ihangin na. Tingong na. Pagkuha doon ito taon to ganyan pag-ambak kurinti. 238 siguro itong diha. 238 na siya. Volt. 238 volts. 35 ganun, 38 ka na. Oh. Taas ito pre. 238 volts. Ang voltahe karon dire. Na-record siya to ang digital. Kanot magugkalig kay patong pagkuan gani ha. Si tawag ka nang ingong paring roy gani ha. Mura ba gata fusing mara dugay. Mura bag na sablitan bag ang kuan. Bisan ta kanina kay kani among mga gadget diri may gala mga maningog manggod basta Dulay kakulian. dulay kakulian ni kuan ba? Pananglitan mo yung ka nga doon nagigibati sa lawas, mupiyait. Symptoms. Mao na dire, mana kabantay mo na maningog. Itong gani na murag nakalitan pud mi dire kay unusual man ang tingog. Dahil ni pidok pag ang suga to pero no. Murag na fusing style ba. Kasag ni kuan, kusog ang kuan. Voltahe Ano po? 230, 35 mo dito. Ya. Toto na po do. Nya nakulban mi kay nahuno ring aircon. Andar balik.
Bato, pagkuhan sa kuryente. 54 minutos sigala human ang alas 7 sa Kabutagon. Standby sa Major News sa balitang tudo-tudo balik na igsoon human lamang nini. Balitang tudo-tudo. Hi, my name is Elijah. My name is Catherine. We're from Manoyan, and you're listening to One Heart Radio, Swerte ka! Kini ang DYST 103.9 FM sa Soundstream Broadcasting Corporation. Nagasibya, gikan diri sa second floor GFT Building, Sitio Pao, Magallanes Street, Barangay Nueve, Dakbayan sa Tanay, Negros Oriental. DYST 103.9 FM. Basta One Heart Radio, swerte ta! Swerte ta! 55 minutos human sa alas 7 o karon ania na ang uluan sa mga balita. Kanay City Mayor Jose Pepe Rolino may nangulo sa Parade of Athletes dito sa Bacolod sa pagsugod sa Niraam 26. High Prevention Month 2026 kick-off motorcade. Itagayon sa siyudad sa Tanhay, ipanguluan ni Fire Inspector Jose Delro Villacampa. Mayor Luigi Gunyim anunsyo nga mihatag siya og 3,000 nga pocket money sa mga athletes dito sa Bacolod. Police report gikan sa Norbo, sumala pa dunay number 3 provincial most wanted person ang nadakman pinagi kini sa Sakleyok operation. Uluan sa mga balitang nasyonal. Pinoy caregiver sa Israel patay taliwalas gubat sa dito sa Middle East matud pa nga President Bongbong Marcos. Laing nasundon nga balita, Senador Baco nawad alas magkadaghan ng sa iyahang mga komite diha sa Senado. Tindig Pilipinas mibakoy silang impeachment complaint ug musuporta sa ikatulong nga reklamo. Sa sport, Oklahoma gidugat og daog sa si SGA. Sa atong showbiz balita, action to the max ang salida sa same time nga Batang Quiapo. Ang detalye tangi balik ni Humani ini. PTX 500. Ako si Jay. Siging gasakit ang akong likod ug naay history ang among pamilya nga naay sakit-sakit. Pagkadungog na ako sa radyo, naay DTX 500. Ako gitry og ginuha ka kapsula sa usa ka adlaw. After 2 weeks, gaan na kay akong pamati. Epektibo kay DTX 500. PTX 500. Pumali sa mga butika. T3 Bio. Ako si Benita Salon, ako yung sa barangay 18, Mabiton, Cortes, tunod ako dahil akong mga lawas tanan, yung ako likod. Ngayon man, nakadungog ko sa radyo nga Netri Bayo, so ito na ako palit. So pila ka daw, tumar ko. Papato na ako gibate, pero pagkatataon, pagkaugman, tingalap mo nawala ang sakit. So nalipay kayo ko nga, nakatambal ka na ako ang Netri Bayo. So naayagid ko sa akong sakit. So kanong naigid kong tumanan ni Netri Bayo. T3 Bio. Mabibili sa mga butika. Alcasi. Alcasi. Aniya na ang nasulayan o masaligan. Alcasi. Alcasi. Sa mga nag-antos o lain-laing balatian sa mga gipangkapoy ug luya ang lawas. Ubo, hilanat, may diferensya ang lagos. Adunay asma ug anemia. Tumar ug Alcasi. Alcasi. Alkaline with vitamin C. Makatabang sa kahimsog sa atong pamanit ug kabukugan. Malikayan ang atake sa kasing-kasing. Power immune system booster pa yun. Alcasi. Para always healthy. Mag-Alcasi. Alkaline with vitamin C. Alcasi. Alcasi. Mapalit sa tanang mga butika.
Hinumdumi kanunay nga ako nang atong lawas adunay sakto nga vitamin C. Kinaalkalain nga vitamin C sama sa Alka-C. Garantisado kini luwas kasta ng mga balatian bisan pa sa gikahadlukan nga hulga sa pagkuyanap sa makamatay nga kagaw og balatian. Pangantay kagaw kini nga vitamin C. Alka-C alkaline base vitamin C tumar na mapalit sa mga butika o pharmacy sa Dumaguete o sa inyong mga lugar. Dirista na St. Teresa Pharmacy. Alka-C alkaline base vitamin C. with love for you. Did your mother ever Dragon Fruit Plus. Natabangan sa kaepektibo sa Dragon Fruit Plus. Herbal Capsule, 650 mg. Yes, oringon sa kumalag 74. Kabuhi, mahayag sa mga dito. Unsa man to imong sakit? Sa wa pa ka niinom og dragon fruit? Nagkakay protect ako dok. Di ko katulog. Di ko ka siya. Di ko ka sabawas. Di ko pangi. Sada nakainom ka dragon fruit capsule og kape, manindot pa gid mo paminaw. Oo. Salamat ko na yung produkto so dok. Okay. Ayok. Dragon Fruit Plus. Natabangan sa kaepektibo sa Dragon Fruit Plus. Herbal Capsule, 650 mg. Palit kanunay sa mas gipabarato, subon ko palit kanunay sa mas gipabarato nga herbal capsule karon sa inyong mga butika. Walay lain Dragon Fruit Plus herbal capsule. Pangantay bukol-bukol kini moili sa mga sisalawas kung may high blood ka na o diabetes may sakit sa kasing-kasing. Mao kini ang pinakamayo nga herbal nga capsule ha, imnon kada adlaw. Ayaw paglangay adto na sa pinakaduol nga butika sa inyong lugar. Dragon Fruit Plus epektibo barato garantisado palit na kamo. Dragon Fruit Plus 650 mg 12 pesos ra ang kada kapsula. Mga penata! Ako si Crisita Elma Babor. Kanang nagpuyo sa kalangag bako. Dagan kong gibati tungod sa ako ang sisa kaning kidney. Nya malipong ko, muktaas akong dugo, dayon kanang musakit akong dughan. Pag miinom na ko ani sa usa ka sachet, ako ganing gitunga kay kaning kwarta wala biyago dok. Ako miinom ko pagkatunton mga 10 minutes mawala na gud ang sakit sa akong puson. Kaning produkto habisan ko pira ang akong nagamit pero aktibo gud kaayo dok. Mga penata! Ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix. Mapalit na sa tanang mga butika o parmasya sa inyong mga lugar. Nagatilaw ka na ba sa lamian humotog herbal pagayon nga kafe ani ana gipaila-ila ang pinakabago nga herbal coffee. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plant. Sa adunay high blood, diabetes, arthritis, at taas og kolesterol dili makatulog tilawin ha. Disenyo kini nga muayo sa sakit og balatian. Dragon Fruit Herbal Coffee adunay 12 ka mga herbal ingredients. Kini nga kape tambal ni Dragon Fruit Herbal Coffee mapalit sa mga butika o pharmacy sa inyong mga lugar diri sa Tanay City, St. Teresa Pharmacy. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plant. Mga pinata! life is free? And if Ito na ang pinakabagong Dragon Fruit Gold! Dragon Fruit Gold! Pure energy. Pambatok sa stress, hubag-hubag, makatabang sa pag-control sa blood sugar, pampatinaw sa mata, makaayo sa atay, muamping sa atong kasing-kasing, maayo ang atong digestion, pabawas sa timbang, pagpatay sa mga bakterya o uban pang delikadong sakit, lami ang atong pagkatulong, maayo ang pagdaloy sa atong dugo, makaayo sa atong pangisip, mupatusog sa atong immune system. Dragon Fruit Gold! Kompleto na, barato pa ang pinakabagong Dragon Fruit Gold! Pure energy. Naan na kini sa inyong mga butika. Mag-Dragon Fruit Gold! Na Dragon Fruit Gold! Ani ang pinakabago, pinaka-epektibo ang Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule. Pangbatok sa stress o bagubag, makatabang mag-control sa blood sugar level ug bad cholesterol. Makaayo sa atay, muamping sa tong kasing-kasing, makabawas sa timbang o mopayo sa nagkadayang sakit. Ang pag-idadlaw nga pag-inom sa Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule, makahatag og kahupay sa stress ug anxiety specialist ang maglisod og katulog. Busa ngano magantos man nga pwede man nimo sulayan ang pinakabago 100% nga epektibo. Ang Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule para goodbye sa giantos mong balatian. Available sa tanang branches sa St. Teresa Pharmacy o sa tanang duol nga butika sa inyong lugar.
ang astig na kape. Hard Max Extreme Coffee Mix. Max Hard, Max Extreme, Max Sarap, Max sa performance, mag-Hard Max Extreme na. Ulala! Hard Max Extreme Coffee Mix. Pampagana, pampadasig, pampagahi. Hard Max Extreme Coffee Mix. Dali ng mga penatan. Pakondisyon sa lawas can treat erectile dysfunction. Makaka-update og lagsig o adunay ability nga mo enhance sa atong physical performance. Dali, patil na ta. Mag Hard Max na. Max masarap pag naka-Hard Max. Mapalit sa mga butika. Well, baby, you can turn me on. Cinco minutos na igala, human ang alas 8 sa kabuntagon o karon anian ang detalye sa mga balita. Nagpasalamat o mapasigarbon si Tanhay City Mayor Jose Pepe Rolino sa mga atleta nga tanayanon kinsa ato kini karon didto sa may Dakbayas Bacolod alang sa Negros Island Region Athletic Association Meet 2026. Atol sa pagbukas ni kagahapon, gipangunahan kini sa mayor ang delegasyon gikan diri sa siyudad sa Tanhay. Nagpasalamat si Mayor Pepe Rolino sa mga coaches, mga chaperones o mga working committees sa tibuok Schools Division na office sa Tanhay o pinanguluhan sa Schools Division na superintendent. Si Mayor Pepe Rolino malaumon o pinomdom sa mga players nga enjoy the game o good luck matod pa sa mayor sa siyudad sa Tanhay. Laing lokal nga balita, opisyal na gisugdan ang selebrasyon sa Fire Prevention Month 2026. Pinagi sa usa ka kick-off ceremony motorcade nagipagayon sa population area sa siyudad sa Tanhay. Ang maong kalihukan ipanguluhan sa Bureau of Fire Protection sa Negros Island Region ubos sa liderado ni Fire Commander Superintendent Rodolfo Diniaga, DEC, Regional Director of the Universidad Municipal, Fire Inspector Jose Belro Villacampa, ang Acting City Fire Marshal. Aktibong may apil ang sa motorcade ang traffic ang parking management office sa Disaster Risk Reduction Management Office uban sa mga partner agencies o mga force multiplier nga nakita og lig-on nga panagyusa sa operasyon tali sa ahensya alang sa kaluwasan sa publiko. Pasiugda among kick-off ceremony ang kahinungdanon sa kaibalo sa fire safety o handam sa komunidad batok sa sunog na kini kapahimang no sa mga katawhan na siyudad sa Tanay kung magmatnon kanunay og sundon ang mga pamaagi o sa paglikay sa sunog pagtaon sa posibleng hinunglan sa kalayo o magpabiling alerto sa tanang higayon. Binagi nini kinasari mo kini ipasugda sa pag-usab sa Bureau of Fire Protection nga maglikay sa sunog o responsibilidad matag usa sa ilahang tima nga gilusan sa pag-iwas sa sunog di ka nag-iisa. BF. Ang lokal nga kagamanan sa Dakbayan sa Bayis ang miyatag kinig tag 3,000 nga cash assistance sa tanang membro sa DepEd Bayis City Delegation dito sa Niram. Kinig ang pag-anunsyo gihimo personally ni Bayis City Mayor Luigi Marcel Gunye atol siyang pagbisita dito sa may Luisa Middle National High School sa Dakbayas Bacolod. Diin dito gi-house ang contingent gikan sa City Division sa Dakbayan sa Bayis uban sa mayor ang mga membro sa City Council. Yato nga nakalabang adlaw nga Sabado ang delegasyon sa Bayis City gihugya sa ilang kalipay sa pag-anunsyo ni Mayor Luigi sa naasoy nga incentive ngadto sa mga mi-appeal kun na mga membro sa Bayis City contingent nga diing gimatod pa sa mayor usa kini ka kinising-kasing iyang pagdayeg sa mga student athletes nga nagrepresenta sa Dakbayan sa Bayis dito sa regional meet. Matod pa ni Mayor Luigi Gunye
nga iyang gawag ang mga estudyante o mga atleta nga ilang himon ang ilang pinaka the best kay matud pa maghatag kini garbo sa mga baisanon. Natapusang lokal nga balitikan sa Negros Oriental Provincial Police Office. Padayon ka lang paglikon sa kampanya patok sa Warrant Person o BOS. Dahil mo tayo Anti-Criminality Law Enforcement Operation sa Cleo. Nagbala po sa gisilbi ang warrant of arrest sa kapulisan sa La Libertad Municipal Police Station sa number 3 nga most wanted person sa level sa probinsya niadto nga Marso 1 kung kakapong adlawas mga alas 4:20 ang taknas hapon. Ang nadakpan gilang alias Kaloy, 23 anyos, kulitaw og walay trabaho og residente sa barangay Isya, Pinubaan, Negros Occidental. Ipigay ng mga operasyon sa personal sa La Libertad Police Office sa coordination sa Regional Intelligence Unit sa Negros Island Region pinagi sa Opland Tracker. Gisyo ang warrant of arrest dito sa may Sipalay District Jail. Ang suspitsado ginagom sinasikat sa orden de arresto sa kasong qualified rep sa minors nga walay piyansa ng kriminal sa gagaalang kaniya sa pagkaroon ng pabilin nga utang sa silda. Ang akusado sa Sipalay District Jail samtang naghulat og dugang proseso sa korte. Nasugda sa Negros Oriental Provincial Police Office ang ilang lig-on nga pagsalig sa pagpitang paglakom sa mga wanted person. Aron siguro ang justisya o haom sa ilang gibuhat nga nakasala sa komunidad. Nais to go. 11 minutos naman sa alas 8 karon sa National News. Sa Filipino caregiver dito sa Israel ang gikabalita nga nakapsan sa kinabuhi taliwala sa nagkataas nga tensyon dito sa tunga-tunga silangan kini ang pamayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kagahapon adlaw. Ginihuman ang Estados Unidos ug ang Israel nagadugan kini pamumbad dito sa nasod sa Iran o ang Iran sab mibalos kini atake sa mga base militar nga nimutang sa mga silingan nga mga nasod sa Iran lakip na ni ng Israel. Gikasubo bato pa sa presidente nga gisubo nga duna kitay igsoon nga casualty didto sa Israel mato pa ni Presidente Bongbong Marcos. Nais to go. Laing nasudnon nga balita, itanggal na si Senador Ronald De La Rosa, isip membro sa kadaghanan niyang mga komite sa Senado. Bago lang gipulihan siya ni Senador Robin Padilla sa Blue Ribbon Committee. Sa Committee on Justice, gipulihan usab siya ni Senador Joel Villanueva. Subalak ang Senate President Tito Soto, halos na ng mga committee membership ang napiktuhan. Ang nabili niya ang pagpili pa o puli nga gisunod lamang nato ang mga lagda sa Senado batok pa ni Tito Soto. Kung sa sumala pa niya nga ang komite wala pa pulong pagpapilin ang iyahang pagka-membro. Samtang ang wala mutambong ni mutambong Senadora Bato sa sesyon sa Senado sugad kay padayag sa Ombudsman ni Boying Rimulya na siya nakitang arrest warrant gikan sa ICC. Una hinungdan nga ilang yung giayo og due process o pahibalo siya ini na posibleng tagtangan o wag siya mutumong sa iya desisyon o desisyon ng nga pulihan siya ang dili makraba ang mga committee members. Nais to go. Report. Ang tindig Pilipinas ang gikataya kining mo withdraw sa ilang impeachment complaint kay ilang gisangat batok kang Vice Presidente Sara Duterte. Kini ang pamayag sa nasing nga grupo sa pagsugod sa deliberasyon sa maong impeachment complaints karong adlaw diya sa may House Committee on Justice. Ang maong civil society organization kinsa nagsangat kini sa ikaduha nga impeachment complaint batok kang Duterte na mayag nga ila kining withdrawn o ilang ihatag na lamang ang full support sa ikatulong impeachment nga gisangat sa mga religious groups pare og mga abogado. Bilang nga petitioner ang second impeachment complaint batok kang Vice Presidente Sara Duterte ang ila kining bawion karong adlaw. Sports. Balikan
Gisugat o kadaugan sa Oklahoma City Thunder ang pagbalik sa ilang pambato o garining league most valuable player siya ay Gilgeous Alexander. Kinsa wala sa siyang kadula tungod sa abdominal strain. Ang Thunder ni pahilom sa ilang karibal nga Denver Nuggets sa score nga 127-121 sa overtime sa National Basketball Association game. Diin nagkainit ang duwa ka teams kani resulta sa multiple technical fouls o injection. Si Gilgeous Alexander ipabuto kinig 36 points sud lamang sa regulation period ug wa na siya modula sa overtime. Chikahan ng bayan. Ito ang Showbiz Balita. Sa ato ang Showbiz Balita, ipaabot na sa nagkainit nga aksyon sa EPJ's Batang Quiapo alang sa katapusang napulo kagabi sa maong serye. Andam na si Tanggol kung na si Coco Martin sa dakong gubat batok pamilyang Guerrero. Human kini sunod-sunod sa kapatayon sa iyang mga kauban. Musiklab ang revolasyon, di nagkiusa siya sa katawan sa paghawaon ang mga Guerrero sa poder. Iat nga usab sa konfrontasyon nila Tanggol o Miguelito. Si Miguelito isip Chikungaw sa personal. Samtang nagkagubot ang Quiapo, posible nga adunay may laing karakter ang mamatay. Apil na silang Tinding, Roda o Bunggay. Si Tinding mo kana si Charles Santos o si Roda mo kana si Joel Lamangan o si Bunggay Maris Racal. So karong gabi atong atngan sa Kapamilya Channel o sa All TV o sa YouTube, Facebook Live. Todo Showbiz Balita. Sa 6 minutos sa alas 8, mga katong nilangkap sa itong major news sa Balitang Tulo-Tulo ining Lunes edisyon, Marso 2, tuig 2026. Kini nagyapon yung ting balita, Roy Ibanez. Kaban gyapon ni kapos nga ting balita, Ron Leaf. Balitang Tudo-Tudo. Kaya lang to mambuari pong kuan pre. Kini ba radyo bitaw nga baligya sa TikTok. Digital mo god nya. Kuan pang monitor. Pero kana man ko ning na lisod ka magka-queue ilabi na glupigon og power di mo kudakop. Oh, pero kan man digital mo god okay ra. Katong ikuan ra ba duso-duso ra unta. Naman dire. No, kani. Kana siya. Kani gagmay. Namay gagmay pre. Kana duso-duso ra. Oh, mga packet wan basta kita og packet. Ini radio. Kani na. Digital man gyapon na. Oh, radio. Ito sa tuyo ko na ba ang tuning ba do pare-kareo. Kani. Oh, kana yung nanaw. Oh, nay ati nang gaway. Kana siya. Kana siya. Kana may gwapi la. 370. Pero siya nakasakit kay kuan naman kini charger man. Ora nagdalag cellphone kay dako. Ako ning earlier ni maabot ni siya unya smart soldiers. Igo po ta maka-advance ta ani pud. Jeremy si Bailos Bulpa naka-watch live matod pa niya. Good morning Kuya Roy Siron Lee. Mirna Romano Sardido, good morning Kuya Roy ug Siron Lee. Kuya Roy, Siron Lee, pa-shout out ko nila ni friend Julmi Beast Siningalan. Langga Tata Iguatis Bindanilyo, friend Iman Gutang, Dong Polji. Dili po ni dito sa kuan, Hawod. Torres Daijuju Ibasan, salamat kayo Kuya Roy ug Siron Lee. Basi, ina. Linis na. Good morning, Kuya Roy and Idol Ronnie Gigani, Kapitan Kagawad, Rimal Rail sa Barangay 5. Leeds Tihino. Good morning. Ni Jessica Katakutan Mariot. Good morning, Sir Lee. Anong Roy, regards ko ni Auntie Hilda, listening from Asagra. Oy, Jessica, may buntag diha. Jessica Katakutan Mariot. Oh, ano nadagay ni siya sa Thursday? Mariot Ning trabaho man to ni siya. Hindi dito sa kuan. Kaya mga Mariot kay maestra man sa kuwang mama sa una, nga maestra ko nako. Kaya kay siyang magka-maestra mga Mariot, mga pinido. Anyway, pa-premium tawag. Ang mag na mukha mo dyan, kuwahon yun to. Kung saragos Brad Atil. Eh, lulis ba ito yung ingon. Pero, kung makuha na ron, mag ka na lang mo pa-premium. Kaya isa siya ining magpa-premium tang wala na mo ang mag. Pero magpagkog load ka ron. Kung si Ma'am Rodas Beauty and Spa o ni
Tumbiga. So mayong buntag ni mo da, sir. At sa premium taga kuan ato arang kuan question ara pud sa atong ipang news. Itong gisgutan. Diskutan. Number pre. 0926-284-6347. Dahil kuan dagoy good news yata diri pero dili na ko ni ipakuan ka nang dili na tigaw tagaan ha. Usay masabot na niya. Ano na? Mayo. Naminaw si kuan. Kapitan. Kapitan ang ngalan ni wala may mo kapitan. Kapitan Rimar. Kapitan Rima Dael. Okay, last turn naman ni Kapitan Gonzales. Sikay-sikay, mga silingan namigo, mga Ako paminaw ba itong mga suki di paminaw? DYS. Sa premium ani. Load worth 50 pesos. Ayun sige. Tapay na bakante ni wala na. Wala puro na yung araw na pa sa. Tinata, dali na, tala na, sa 100 radio na ta. Basta 100, swerte ta. Mangunta na pre. Mga Mangunta na? Mangunta na. Ay pre, wala ito katong usara nga kuan. Katong taga Masa ni? Itong taga Luka ba ito? Luka daw itong last Friday. Ano ko kayo nung Ito bang yung answer niya is kuan kining kapag kataga kitag ICC? Di na ko kayo nung kita tungalan. sayuran alang sa mga tanhayan. Itong taga-asa to. Wala ni mo, sir. Wala ni mo i-claim imuhang premium. Noon samtang Well, dili. ay Lord. mga Ito silingan nalimot ko sa namin. pangalan. Suke, dali. Ari ka mga igala, sa pangutana nga nagtangap og load. 50 pesos. 50 pesos nga load mga igala. Ang pangutana sa kasay nato mo nagisugutan ganyan na minaw ra. Nining nag-init ang issue sa Middle East. Unsay tawag sa unang strike sa Estados Unidos ngadto sa Iran? Taga-atlo. Operation Blank Blank. Daya na. Number 0926-284-6347. Unsay ngalan sa usa ka operasyon, usa ka precise overwhelming military campaign to eliminate the imminent nuclear threat posed by Iranian regime. Ato ni Sabado sa buntay mga igala nga ang unang atake nga gihimo sa Amerika ilan ang gitawag og Operation Blank Blank. Ay! Sikay-sikay, mga silingan namigo, mga Good morning, Boss Roy and Boss Ronly. Shout out kini sa may Villa German compound. Nasa man ni? Hans Christian Vera Olis. Asa ni? Asa mo na? Asa man nga Villa German or Herman compound. Asa ni siya nga located ni siya. Okay. Sige. Dili dagan sa Pilipinas. Ha? Dili na sa Pilipinas, dili sa Tanay, dili sa Negros Oriental. Kaya nga naman. Kaya to diri untay Villa German, Villa Amada rami na sa Dumagidi. Villa Amada. Diri di Villa Alegre. Villa Alegre. O di kita siya kanang deskuan dia sa pulo sana Villa pa dia. So asa dagan na? Gigi ang Hans Christian Vera Olis. Asa man ni pero kani ulis na kan dire. Pero way nakatubag pre. May nakatubag. Kaganina nagisgot man ko ani kani ilang operasyon nalimot ra gani ana kay ko nga sa American nitong ilang unang atake ila tong gitawag og operation ana blank blank dayon ang sa Israel kay dungan man to sila wako kay numdum sa ila pong gitawag og operation. So atong pangutana nga nagtangag og 50 pesos nga load unsay ngalan sa operation nga gilusad sa Amerika against Iran. Gitawag nila og Operation Sumpay. Wa sila answer. Last. Ato siya.
Ingos ko sa tikoy, tugay po 50 para mo 100? 100. O, tugay 50. 100 load! Sa 100 Wala na minaw. Dali mo nag-search! Hey! Wala, kaya ito naman ipa-play yung uba, o wala dyan po katagaan. Oh, wala. Ano pa mo kata? Lunes mo ko karon. Wala. balita, tunin Hello! Hello! Mayong buntag! May buntag sir. Kinsa man eh? Ay, nakadaot man niya itong sala. Mupagay lang ko ni Mugtubang. Ay, si Kuan ron, si kato si Tugas. Rosemary? Si Roslyn? Dili, katong taga-tugas ba? Taga-daog. Helen. Helen. Agparente ni Santos. Ipak. Wamay nakatubang, sunayin na ako. Sige. Unsa may tawag sa operasyon nga gilusad sa Amerika batok sa Iran atong Sabado? Sunayin na ako. Operation Nuclear Bomb. Asa? Sa to operation Operation Nuclear Bomb. Operation Nuclear Bomb. Sorry kay Helen, dili ba? Ay! Better luck next time. May chance pa ang uban. Hello. Mayong buntag. Buntag. Kinsa man eh? Omega. Ha? Omega. Nakadaog mo siya. Omega sa tabo. Sa tabo. Nakadaog man ni ko. Nakadaog mo siya. Kuan, kining. Mure to niro. Nakadaog naman ka, sir. Ha? Wala na ni mo ang pangditalod. Pangulong ako na niya, sir. Ha? Hello. No. Kano sa man mo ni kwaon? Karon kwaon ni mo? Karon, ako. Sige, tawagin ra Gasparing Roy, ikaso. So, dili ni siya. Dili ra siya kay Nakadaog naman siya. nakadaog naman na si Sige, Sir. atong yatag suban. Sige. Sige, atong yatag, sir. Atong yatag suban ang chance, ha? Atong yatag sa uban ang chance. Sa uban naman. Sa uban naman. Sige, Ano do pili taghatag na pa niya. Di so kayo siya ko load. Okay, nakam sa load. Atong yatag sa uban, kada kan sang load. Si kaya to Omega. Omega bang? Omega. Omega painkiller. Dito sa kuan kining Luka. Itong saya Sir, kuharon niya diri sir. musika Another question, another caller. Sige. Formasyon kasayuran Unsay tawag sa US operation against Iran atong adlaw Sabado? Nga namatay ang supreme leader sa Iran nga si Ayatollah Khamenei. So ang say tawag ani operation daya na. Ako ning gisgan. Gadisas mo ko ani ganina. Kay mo guniroy mga dagkong balita sa tibuok kalibutan hasta diri sa Pilipinas. Dunay na gani Pilipina aning namatay gumikan. Yes, hello, mayong buntag. 884, good morning. Ay, call indeed man. Ajaran balik. preskong balita. Painay ang radyo kay ga-feedback as kang sipaan man kayo. Hello. Palihog lang painay ang radyo or parayo gamay sa imuhang monitor kay mubalik diri ang tingog. Kana. Hello. Hello. Hello, Tobak. Ma'am, palayo sa imong radyo gamay, ma'am, palayo pa distansya sa radyo or pahinay ba? Kay mo pa magud mo feedback. Yes, kini ko no straight. Hello. Hello. 884. Wala man. Pero ga-counter man diri. Hello. Nanaog lagay. Butang na. 100 na load. Hello. Hello, good morning. Good morning. Matubag ko ng Roy. Matubag. Seta nga. Kinsa ba ni? Lilani Kuli. Lilani Kuli. TikToker. Oo. Unsay ngalan sa operasyon nga gilusad sa Amerika batok sa Iran atong Sabado? Operation Effect Fury. So, Operation Epic Fury.
Congratulations, Laning! Thank you. Nagkadaw ka 100 nga load. Yes. Salamat kaayo. Thank you, thank you. Asa man karon? Okay, bye-bye. Asa man ka? Asa man ka? Kay tagaan kang runli og load. Asa man karon? City Hall ako. Ay kasi panakita namin mo dire. Anak mi daron sa Marites Itiri. Katulog na kasanang Marites Itiri. Wala. Madaan, luyos, nagkutanan sa Katsarita ba? Okay. dia Marites Itiri dia. Alam meron dia. Todo Sige, thank you. Thank you. Bye-bye. Bye. Uran alang sama Okay, so wala kita yung oras. Salamat sa tuwang winner. Tay nanay no Si Miss Lani Culi. Samtang nagsikay-sikay Mga silingan na amigo Mga suki Dali sa DYS Di na kita mamate Okay, salamat sa itong mga sponsor. Celtic Boy Salma, Ma'am Roda Beauty and Spa, si Tumbiga, mga itong mga kagawa sa Barangay Tugas, at sa mga sponsors. Salamat kayo. Operation Epic Fury. Sakot ang kakuano ka Jessica? Oo, ganyan siya. Pero itawag na to, Jessica, sa sunod. Tawag mo. Kana dahil kuan pre, kana ang Bilya Airman, naadi dari ubos sa kuan matupang Sirwin, among barangay secretary sa Ilaw, Sirwin Ulis. Kanang Bilya Airman na ana ubos sa Water District, ang owner ana mga Burmio, former city councilor Coring Burmio. Oo, Tagon katulad ko. Katabi ito tagiya ning yuta sa Pure Gold. Pagilang palay diyan gigubat ito na sila dito sa Puyo. Ay, lahat na. Oo. Lahat na. So, maglili lang mga sila para sa. Magdong ito may mangga diya. Oo, ikaw na mga atak eh. Okay, so wala kita yung oras na napaw na to sa tuwang halitang tulo-tulo. Balita Servisyo publiko sa Lunes nga edisyon. Sa yuran. Bisa dos na bulan sa Marso. Pinagyapon si Ron Lip Newsman kaninyo. Ayaw ko na yung kanunga o bisa ka. Tawag yapon ang panahon ikaw mong larma. Papasikalibutang na kinyang tiog sa bus. Anak sa mga resito. Pahatagamente sa lungsod sa Manhoyo. Di-adapted sa Barangay Noy. Biling siyudad sa Naay. Sa DYS Kaya salamat o amping kanunay o we trust God uswag tanay. Ngayon sa itong mga kauban nila sa Technical Department o sa Soundstream Broadcasting Corporation. Inilang yapon ang inyong alagad, Roy Ibanez manamilit sa pag-ingon. Ang pagkamatarong may magabayaw sa sakan nasod, apan ang pagpagkasala, may makapukan ining nasurari. Salamat, may bundag atong tanan.